Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Ubra ug katoy ni Iling Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Rowena, hingkod ang pangidaron. Itago na lang sad ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa bahay nga amo untang naangkon nga gihatag sa DSWD. Alang namo nga mga biktima sa bagyong Yolanda. Kay kami nagpuyo man gud mi sa 10th City. Aron ini sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kaita ning lugar nga itong gistahan, Rowena. Duha ka tuig tang nagpuyo din sa 10th City human sa bagyong Yolanda. Init ang uwan ang atong giantos din hi. Kung init pirti sa June inita, kung muuwan ay mataggo taghikling sa tumagamit, aron sa taong tadi ta mabasa. Maulagi ma. Maayo unta kung may lain pang gihatag ang gobyerno itong ayuda. Nato ba mga biktima sa bagyo? Kay nagisig jud taong taog bangon man sa maong grabing trahedya. Yan kami silari ay nga kung bana sa among tent. Pili lang nagpaypay. Naambot oy. Murag nalimtan na balantaan eh. Duha ta ka tuig din hi nga wa gyoy kalambuan. Nga tent na paghihapon ning atong gipuy-an. Adlaw og gabi kong nagampo nga unta. May kayuhan na unta mo abot natong tanan din. Idan! Idan! Gano ka oy? Makuyuwam sa tanibog-gano ka. Na naman, may nagubot sa mga kauban na ito na muyo din sa tent. Din sa tent city, kay managot ta. Kay basig mapagantas ka gubot. Ay, dili gubot nga unsa ya, oy. Unsa maka. Di ay. Nagkagubot ang mga tao nangalipay tungod sa maayong balita alang nato din he. Ha? Kaya naman pa? Ay, hatagan ako no taog tagsa-tagsa ka mga bahay sa DSWD. Unsa pa? Oo. Tinuod ka ba, Fernando? So lagi. Ingon pagani nga, may tag 30,000 matag pamilya. Wala, kanindot ko na anak pa. Mao nga, sige na, andama ang atong lista ha. Kay ipalista kung pirata kabubong na nagpuyo din sa tent. O kamo ni Larry Rowena, paglista sa mong ito ha. Sige pa. Ako rista. Oo. Ma, gidungog sa ginoong imo pag-ampo. May bahay na unya ta. Ay, Ginoo, pasalamat. Bay, usap nyo. Ang among gikwala din siya ba? Asya mo yung kapunyado mo. Oy, maminaw. Paminaw. King, minaw. Hatagan mo og temporary nga mga bahay sa DSWD. May ubod lang una. Ginama sa kahoy. Kay temporary pa man. Oh, kuan may plano pa day nga paninduton di ay unya ni sir. Kaya ang plano, konkreto gid nga bahay. Pero dugay man ta mahuman ana og panday. Mao nga temporaryo lang una mga bahay nga tukuron para ninyo. Apan magkonkreto ra lagi gihapon ni pohon. Oh, okay na sir. Oy, kay sawa gyud. Kay sa anang mga tent nga amo gipuyan nga pastilan init kay sir oy kun init kun uwan mabasa sagbi. O lagi. Mao nga hatagan mo og mga temporaryo mga bahay. Oh. Okay na kaayo na, sir. Kay may 30,000 pa man kaha. Uy, sayop na. Ang mudawat sa bahay, wa na 30,000. Unsa? Paminaw ha? Oh. Ang mudawat sa 30,000, why buy? Oh, unsa di ay? Unsa? Ay, Ginoo ko. Gusto makato atong desisyon win na. Nga, bayang atong gipili og dili ang 30,000. Okay na nga, ma. Kaya kwarta mahurot ra. Pero kung bay, posible ko nung maato ang bahay og yuta kung ikonkrito na ang atong mga bahay. Mao ba? Ay, okay lang ng bahay ang atong gipili, maoy. Kay puhuan paaboton, may bahay og yuta na unya tama. Ang imong sa
mga taga DSWD nga kami kay bahay man ang among gipili, dili nami makadawat sa cash nga 30,000. Okay ra namo kay mas importante namo ang bahay kay init na gid kaayo sa tent. Tuod man, natagan gid ni og bahay nga temporaryo. May gipirmahan ni nga amo na ang bahay og yuta. Made of wood lang ang mga bahay. Mga kahoy sa lubi ang mga materyales. Okay ra sad namo kay ang ingon temporary raman. Apan, niabot og 5 years ni nga nagpuyo, nga wa gyud siya mapausab sa ilang saad nga ipakongkrito. Tuig 2019, namatay ang igsuon sa akong bana sa Dinagat Island. Gipaadto ni sa akong bana sa isla aron ma-manage sa ilang negosyo. O ang among bahay sa Tent City, among gipapuy-an sa among igagaw nga doon na puy pamilya. Unya, Wen, Oh. ako idang isda, oh. Pag o gining dugo, lapas ka ni. Magtuwat ani, kay dami kay gihigog sa boy. mga may kanindot nato dinhi sa isla. Kay mga presko ang isda o mga seafoods nga atong makaon. Pero ikaw sa luto larbi, kay nagtiksa na pa ni Sherilyn nga ako igagaw nga atong gipapuyo dito sa bahay ba sa Tent City. Ikaw naman. So, balita dito. Ay, nakabalita ko na sila ipatrabaho ng atong mga bahay para makontrate na. Ano ba? Wow! Hindi ko tagal balita agad. Ma-concrete na ang atong bay dito sa Tent City. Malagi. Mahamugaway na unya atong baya. Excited na ko nga makonkrito na itong bahay ug ato pagid ang yuta lari. Mao nga magplano unya ta manguli didto aron sa pagsusi ini ha. Oh, ikaw lang tingali ato dito eh. Kaya nga man og biya ako yung negosyo nga. Namatay mo ko isuon sa Dinagat Island. Oh, nani sige. Ako na lang magsusi ini didto. Lan, andam na ko sa akong pagbiyahe balik sa Tent City. Sige. Susiya itong atong bay og yuta dito. Ay, yun sa akong cellphone. Basig si Agaw Shirley na niya. Sige, follow up na ako kung kanos akong ulit dito. Pila, dili mati ay. Kinsa mo day ni? Hello? Hello, ma'am. Taga-DSWD ni. Nitawag ko ni mo sa tuyo nga pahibaon ka na bawiun na namo ang inyong bayo, yuta. Ha? Wala inyo mong bawion, ma'am. Kay ihatag kini adtong mga waybay nga naapektahan sa demolisyon. O kay wa naman mo puyo diri, ihatag na lang namo is naginahanglan dili bay nga nawad-an og mga bay tungod sa demolisyon. Unsa? Hindi na mahimo eh. May gipirbahan ng gupta nga. Atuan ng bayo yuta. Dugan ti inantos anak. Hindi karon nga makumpleto na. Ihatag na sa lain. Ang binuang na. Mao sa resulti na ako atong nanawag na ako. Apan, mao man ko na desisyon sa taga-DSWD. Maso nagtuo sila nga may bayad tadi sa isla. Nga, narbaho rin sa tadi sa negosyo sa matay isuon. Mao gani. Ngayon niya, unsa man ni nato lari? I-fight na to atong katungod anang bayo yuta na to sa Tent City na. Musukot ang burok ka. Dako gid namong kasagmuyo sa balita nga among nadawat. Kay dugay na taon namong inantos og puyo sa Tent City, isip mga biktima sa bagyong Yolanda. Unya karon nga gipakongkreto na, ihatag na noon nila sa mga biktima sa demolisyon. Ang ako mga pangutana mo kining nasunod, unang pangutana. May gipirmahan ni nga kami na ang tag-iya sa bahay ug yuta nga gihatag sa DSWD. Makuha pa ba di ay ni balik sa DSWD aron ihatag sa uban nga kami naman ang nanag-iya ini? May katungod ba sila sa pagbawi ini kay sila ang naghatag? Ikaduha pangutana, unang puyo namo sa Tent City pa lang, dayon gipangtagaan ni og temporary nga mga bahay nga made of wood. Karon nga gipakongkrete, daghan na ang nag-interest nga maka-avail. Makahimo ba di ay sila sa pagkuha o pag-angkon ini nga nakapangan naman ni namo? Ikatulong pangutana, pila ka tuig na mong antos nga makaangkon og bahay og yuta. Sa lisod pagid kaayo ang kahintang sa maong lugar, makuha ba di ay nila sa dako lang nga kasayon? Unsa bay among buhaton? Ang dili nila makuha namo ang bahay og yuta nga hinatag sa DSWD. Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa man di mga patakaran sa mga bahay nga hinatag sa DSWD? Kay gihatag ni namo nga mga biktima sa bagyong Yolanda. Pwede ba di ay nilang bawion o gihatag sa mga biktima sa demolisyon karon nga nahumanan noon nila og pakongkret
Ang among mga bay, palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rowena. Ngayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang inyong mapaminaw. Matagingon arong orasa, Lunes hangtod Sabado sa kahanginan. Hindi ni na to pwedeng pasagdan ng atong programa kay daghan kayo tag mga avid listeners all over the Philippines. Usahay po gawasad sa nasod through atong live stream sa atong internet. Luzon, Visayas ug Mindanao gini sipa kay tas kahanginan mao na padayon gid gihapon ta. And magpasalamat ta sa ato ang mga letter senders sa inyong mga sulat, mga suliran, inyong mga pangutana. Salamat sa inyong pagsalig nga ako o si Dr. Obra makahatag og tabang og tambag ninyo. Sa mga wa pa mo pada sa ilahang suwat na atay laing-laing pamaagi kung unsaon pagpadala ang inyong mga suwat diri namo na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or na atay Facebook account kini ang akong suliran official writers page na asad tay postal address nga 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Maski unsang puntuha, punto legal, medical, emotional, behavioral, personal nga mga problema nato mga sukintig paminaw, pwede gina ninyo ipadala diri namo. Ay lang gid mo pag duha-duha, ayaw mo kaikog, ayaw mo kaulaw. Kung gusto mo, pwede mo gina nato itago ang inyong mga pangalan, di na nato isibya sa kahanginan, tagana na itong alias, tagana na ito og kanang pen name. No, ang ato ang scriptwriter, maayo kayo ana, sama sa ato ang letter sender, karong adlaw nga tawgo nato sa pangalan nga si Rowena. Punto legal ang ato ang pagahisgutan karong adlaw kay biktima man to si Rowena sa bagyong Yolanda. So ato gid ning siguro Central Visayas gid siguro ni gapuyo si Rowena no. Leyte or summer siguro. Duha ka tuig silang nagpuyo sa tent city o giantos ang init ug uwan. Hangtod nga gipanghatagan sila balay ug yuta, may gipermahan sila nga nga sila makatag-iya ini. Apan ang mga balay temporary ra made of wood, kahoy sa lubi o gisaaran sila nga ipa-concrete pohon. Apan naabtan sila 5 years nga gagbok na ni pila ra bagoy kinabuhi is kuko nga kahoy no. Unya nangagabok na kaninya wa gyud kuno ma-concrete, namatay na lang ang igsuon sa iyahang bana ug sila ang gipapuli og dala sa negosyo ini sa Dinagat Islands o gipapuy-an nila ang ilahang balay sa ilahang igagaw nga doon na po'y pamilya. Apan niabot ang panahon nga nabalitaan nila nga gipa-concrete na ang ilang mga balay. Of course, nalipay sila. Apan nakadawat sila og tawag sa taga-DSWD nga pagpahibaw nga bawion na ang ilahang yuta kay ihatag kini sa mga biktima sa demolition sa katungwa pa kunoy mga balay murag way klaro no. So unang pangutana, nami gipirmahan nga kami ang tag-iya sa balay ug yuta nga gihatag sa DSWD. Makuha pa ba di ay ni og balik sa DSWD aron ihatag sa uban nga kami man ang nag-iya ini, may katungod ba sila sa pagbawi ini kay sila ang naghatag. Okay. Now, I am not did ko expert ha because in the first place while I am aware og sigon sa ato ginahibaw-an nga ang gobyerno nato hinghatag dito og ayuda og hinabang og tabang adto sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Hibaw pud ta nga gitagaan ko to silang housing, wa ko kita mismo sa dokumento og sa mga kondisyon sa paghatag og grant ani. Ang ako ang pagtubag ani sigon lang ni sa ako ang naandan og nahibaw-an sa mga usual ug uban nga mga grants nga gihatag sa gobyerno ngadto sa mga recipients of mga housing projects nila. It may be different ha, basin lahi pod ni kay usually naamang gud nay kontrata, na nay conditions na pod nay memorandum of agreement. Isa ra gid ako ang makit-an ani ngano mayon sila nga mabawi nila. Ang una gyud nakong mahuna-hunaan is because muhatag ani ang gobyerno og grant. Ang ilaha ginang gipa-check is that ang gihatagan mismo ang nagpuyo ug ang iyahang pamilya ang nagpuyo ug nagamit ani. Ikaduha, di na mosugot ang gobyerno nga ipagamit ninyo lain. Kay nga naman, muhatag ani og grant ang gobyerno og housing nato. But pasabot wa tay balay. But pasabot wa tay ikapalit og balay, wa tay laing kaadtuan, no? Mo nang gitabangan tas gobyerno.
watay laing means, watay laing source sa atong panginabuhi dinha ra gyud pod, no? Ug ang ato ang immediate family gyud ang nagpuyo og nagpahimos anang adlaw. Okay? So, mao na ako ang pangagpas, and those are usual grounds for the cancellation or revocation nga naman. Kay ang gobyerno ning hatag nato kay kibaw sila nga nagkinahanglan pa, unya dili ra baya kita ang nagkinahanglan, meaning to say kung dili ibo lang di na nimo pwede pud ibaligya ang maong yuta kay kung imong ibaligya ring na di kay kapuy-an lain, di ba? Meaning wa di ka nang inahanglan anang ilahang grant, unya daghan baya kaayo ang nagkinahanglan og balay og housing, no, dinhi sa Pilipinas, labi na dinha sa inyohang tapit. So muna usahay ilahan ng i-forfeit og gihatag og lain, either usahay gipaabangan nato usa man guna sa mga kondisyon nga di mo sugot ang gobyerno no nga ato ipaabang og lain o ipagamit og lain, hindi mo na nato pwede negosyo ang ilahang gihatag. Okay, so muna ako ang pangakas, I may be wrong but that is possible, no, and I think that is a strong reason nga nung bakwion sa gobyerno ang kanang ingon anak nga grant. Ikaduhang pangutana, unang may nagpuyo sa Tan City pa lang, dayon gipanghatagag temporary nga balay made of wood. Karon nga gipa-concrete, daghan na ang nagka-interest nga maka-avail. Of course, makahimo ba day sila pagkuha o pag-angkon ini nga nakapangalan man na nila naalagi conditions, no? Even if nakapangalan ninyo, naapod na yung mga naka-attach nga conditions. I am not sure and I hope usa mo ni pirma inyong gibasa or usa mo nagpinirmahay or gihatag sa inyo ha. I am most certain nga ang gobyerno gikita mo o gipasabot mo kung sa ilahang mga kondisyon para ma-maintain na ninyo ang kanang inyuhang pag-angkon anang maong yuta or maong luna nga gi-intrigar o gihatag sa gobyerno ngadto ninyo. Nakatulong pangutana, pila ka tuig na mong antos nga makaangkon og balay og yuta, tinuod yun. Sa lisod pa kaayo gyud ang kahintang sa among lugar. Makuha ba diin nila sa dakong kasayon? Unsa man ang among buhaton aron dili nila makuha namo ang among balay ug yuta nga hinatag sa DSWD. Para di nga makuha inyuhang tumanon. Ang reason ana ba di man nakuhaon sa DSWD sa way rason lang or ma-forfeit sa gobyerno sa way rason lang. Naagid na rason and akong pagduda mo gyud to ang rason, no? So ang ako ang advice nimo, kinahanglan ikaw mismo, kamo mismo mo puyo og mo gamit ana. Pareho ra gud nang mohatag ka, gihatag nimo tungod kay kibaw kang nagkinahanglan siya. Unya, mahibaw-an na lang nimo nga gihatag pud niya sa lain, di ba malain man ka? Di ba moingon man ka may pagwa na dito katagay kay wa man day nimo gamita. Wa man day nimo kinahanglan na, di ba? And the reason nga nang gitagantag housing is kita mismo ang expectation sa government is kita mismo ang mupuyuan ng maong luna. Nga wa man mo nagpuyo din ha. The only solution ana is that bupuyo mo balik didto. Okay? Ikaw pa og katapusang pangutana unsa man day ang patakaran sa mga balay nga hinatag sa DSWD kay gihatag ni namo nga mga biktima sa bagong Yolanda, pwede ba di nga bawion og ihatag sa biktima sa demolition karon nga nahuman na noon nila og papak-concrete ang among balay. Okay. Mo lagi na no ang ako ang gibalik og hatag sa imo ang pangutana. Naaman jud may dokumentong gipirmahan, gipasabot man gyud mo, and I am very sure usa sa kondisyon ana is that kamo mismo ang mugamit sa balay, ikaw ug ang imong pamilya, no? Ug ang extended garo nimo ka family ug di na nimo ipagamit og lain nga way pananghid og pagtugot sa naghatag which is the government. Di po na nimo pwede gani paabangan ang kanang maong luna, di man nanto pwede negosyo. Gihatag man gud nimo na ato ang yung sabton ha kaning sa mga housing o grant sa gobyerno. Gihatag na pero naa may kondisyon. Naa gihatag na sigun sa ilahang rason nga hatagan mo inyuhang kaugalingong balay. Dili mo make sense nga wala mo mupuyo anang balaya. Maunang usahay mahatag nga tuslain tungod kay sila based on the assessment sa government ning qualify. No? Ug naagi katungod ang gobyerno ana dili man gud na absolute ang paghatag sa gobyerno, no? Even ang kanang mga deed of donations nato nga ordinaryo pwede na nato butangan og mga kondisyon. Kanang mga ordinary pribado nga transaksyon nga donation o paghatag pwede man gani na nato hatagag kondisyon nga kung pananglita lihatag ko nimo basta ikaw mismo ang mogamit. Di na gani kay mogamit iuli nimo. Ana ba? Ingon ana na I believe ang wisdom sa paghatag og grant sa gobyerno ngadto ninyo. So, if you want, pwede I think napamanay period to appeal, napamanay period nga inyong hapang mapangutana.
ug mahangyo didto para dili mabakwi ang maong yuta. So muna inyong buhaton, okay? Mao suking tigpaminaw hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan gid kayong salamat sa inyong pagpanginaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sigilanon din higapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminaw ni ilang handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Tagwala ko sa pangan nga Ferlin. Apat sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palig pagtugtog sa awit nga naguluhan. I will always love you. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Agat matatampo nagdastangan nga Berlin. Babe, thank you sa pagatod. No worries, babe. Huwag manasad? Nanganad ka da. Sige na, oy. Kay lawam ng gabi eh. May ikugos akong igaagaw nga paabot na ako. Basing giduka na ito ginuwat. Sige, babe. Bye. I love you. I love you too. Daw, May. Sorry ha nga nadugay ko. Okay na gaw, oy. Ga cellphone raman sad ko. Gaw, pasensya na ha nga na ako matuog din sa inyo ron. Magpahungaw lang sa ako sa kagabi eh. Na, kay baw na ko anak gaw, oy. Naibaw ko nga nag-away na sad mo sa imong mama. Naolag ikaw. Lauma Di man sad ta katugkad. Alipog, bitaw po ka, uy. Lalibog ko sa kong buhaton sa kong kinabuhi. Mayo ka kay, doon nakitrabaho. Manita kag trabaho gaw. Aside anak gaw, galibog ko na mong Jano. Love na ko siya, pero kaya kitang murag chill ra kayo siya sa iyang life. Nga okay na siya nga, ingon ani mi pirmi. Gaw. Kinahanglan lagi ko mulihok daw. Almost 2 years na kong standby naman ko naka-graduate. Kinahanglan mag-focus na gid ko para sa akong future. Gaw. Pinsa man ni? Wala. Si Anthony. Ako crush sa una sa college pa ko. Ang basta ko niyang chat, di. Hi, Ferlin. Kumusta na ka? Shucks! Kikilig ba ko, oy? Kung replyan, di. Okay na ko. Ikaw. Pwede na magkita? Ha? Asa man? Sa kampulitong sanbayanan. Chelsea lang ha? Okay naman, pero pwede na ko kuyugan akong igagaw lang. Oh, sure. Not a problem. Basin din ka komportable nga kita rin doha. Okay na ko. Ngayon mo na doon yung magigagaw. Sige, asa mo ito magkita? Kung ano tabaw ko, asa mo napit o niya mga 8 p.m. Okay, sige. See you. See you later. Uy, gaw. Pag-shoot nga, uy.
Imo gid kong giamong-amuan niya. Nga ni sugot man ka nga makikita ng tawhan na, uy, mga amo kay uyab. Gaw, sige na lang, good. Imo ra bigay ko makasalig. Mong ayaw di pagsaba ni gaw, ha? Na, uy, kau gid daw ha. Kung may daw si Jano ini, maapir gid ko ba? May bawa lang si Jano, ani gaw kumusaba ka. Mong please, bisag karon ng gabi una gaw, pi. Kuyugis ako ba? Ay! Sakay na mo! Hala, ditutag ang tugod anak gaw. Dato di ay na. Sapa ka, uy. Madunggan ka. Hala, Alin mo! uy, ikaw gaw, ato kas friendsit ha. Ani ko sa may lingkod, para dili lain tan-awan. Abi pa lang driver na to siya. Unsa gaw? If nangita mo, laing apply mo work, pwede ta mo refer sa mong company. Pero mao lagi, ato sa Davao. Naubal? Oh, inyo lang kung interesado mo. Ako yung noon, naano ko yung work. Na, kini ako ig-agaw, mo yung ano siya yung work. Gaw, tingting mo sa diha, uy. Ikaw mo napakuyabe na ako, na, ikaw mo yung naman kaayo diha. Sa man, Ferlin, interesado ka? Kay refer ka? Ako sa nang una-una-unan Antonia. Kalit-kalit man sa doy. O sige, sige. Tingnan ko kung magka-decide na ka. Aron na, makalagad dito sa Davao. Agad-agad? Yes! Kasi kung oras kung maglangay-langay pa ka. Ako magod, once nga doon na ganda opportunity, i-grab na ako. Kaya kalig, maunta sa ubang. Mura, na dito ipasabot ang gisulti ni Anthony Gauda. Hilong ka, uy. Ikaw yun na. Babe! Wagin lagi ka mo reply na ko gabi eh. Sorry, babe, ha? Sa'yo mo kung nakatong gabi, uy. O, ako makareply ni mo. Mao di ay. Okay na, boy. Magkita taon niya ha, babe. Imingaw na ko nimo. Konti ka ko niya sa inyo, babe. Okay, babe. Bye. Pinalanta ko mga place kay ingo ni Anthony nga trabaho da. Pero sa on sa tuwi. Pumuntaon ko pambiti para sa aeroplano. Si Anthony nag-text. Ingna lang ko if willing ka sa akong giingon ni mga work. Kaya ako'y bahala sa imong pliti pa doon dito. Oh, tinuod ka niyang gi-text? Babe, di ka. Ganina na kung nakabantay ni mo nga murag wa ka mahimutang. Doon ay nakahasol mo? Babe, nakaisulti ni mo. Oh, unsa man na? Kubaan sa tanim mo da. Mularga ko og Davao. Unsa? Naamong trabaho nga gi-offer na ko dito. Babe, kaya bagit nga adto dito? Kinsa may tayo kauban ni mo dito eh. Si Bakog maunsa ka. Babe, please. Almost 2 years na di akong standby gikan sa akong pag-graduate, ha? Gusto na kong makatabang nilang mama o papa, uy. Pero babe, layo ka. Mahimo ba? Oh. Mahimo po dyan, no? Ayaw na ko gubot, eh. Huwag gani ko magbuot ni mo nga sige kagilabot na ako niya. Huwag kagit magitag-taaging nga makatrabaho ka. Eh, panalit na mabdis ko. Unsa man na itong ibuhi. Magsigil na tag-ingon, ani? Babe, Muli na ko, eh. Ay na ko ihatod. Kaya mag-commute na ko. Hello. Babe, salamat kay imo nagit kong gitubag. Abi na kong dili nagit ko nimo tagdon. Ano na nawag man ka? Babe, musugot na ko nga moadto ka. Bahala na lang mingawon ko nimo. Basta dili na kamalain ako, babe. Pasensya na, babe, ha? Nga
Bago gitawagod sa akong giplayan. Okay ra, kasabot ra ko. Ang ako lang nga, ayaw lang kong buti sa pagtuman ko sa akong pangandoy. Sorry last time mong gitaas man ang akong tingog. Babe, I hope nakasabot ka sa akong tumong. Nga si mama na puno na sa utang. Unya si papa, dili na makabalik og trabaho sa abroad kay naa na may kipamati. O isa pa, gusto kong dili na lang sila manrabaho kay mga tiguang na baya sila. Nakasabot ko, babe. Selfish lang siguro kay ko, babe, kay dili ko gustong magdalagyot, ah. Sorry po. Salig ko nimo, babe. Iba akong trabaho imong toyo dito. Thank you, babe. Sure na gid ka anong imong desisyon gaw? Yes, daw. Kinahanglan ko ning buhaton. Mahal ikaw good. O pag-amping baya intang dito ha. Ya, please mo ka man gagaw. Og ba dayon kaw. Ferlin, ano sa katipon sa ko apartment, ha? Dami ka kwarto. Ikaw mo igamit sa usa. Ano na sa ka? May sa tanto nga, magsugod ka pa lang. Salamat ha. Sige lang kung magkasweldo na niya ako pohon. Bayaran ti ka ginahinay sa mga gasto na ako din eh. Ferlin, Anthony, iwan ko kung kitutukan. ano ba naman? Sa una pa lang, nagkagusto na ko din. Anthony! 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 Noon sa amin ko eh. Wala ko magkasabot sa kong na-feel. Si Anthony, pinanggap ko niya. Responsable. O makita na ko nga, naningkamot yun. Samtang si Jano, pinangga man tuod ko niya, pero muro man siya ko'y plano siyang life, uy. Makikbuhog na lang ka akong Jano, no? Huwag siya makibuwag. Sorry, Jano. Pero dili na ko. Babe! Inibuhatan na mo, babe! Malungay ka! Mahal kayot ka! O sa may nungdan, ha? Suwan, nanakilain niya? Wa. Gusto na ko mag-focus sa kong trabaho ron. Dali ko gusto nga na ako'y laing huna-hunaon. Maong please, kalimtin na lang ko. Anthony, thank you ha. Dako gigikag na tabang na ko. Wala ka si Ferlin. Love di ka. Ubali pa ko nga magkatabang ko din mo. Tod, dito ka isulti din mo. Unsa man ha? Mo design ko sa kutabawaan. Palagdahan ko sa kawas kong angkol. Unsa? O di ako, ibo ko biyaan din sa Davao? Nalang mo kayo dagang friends. Actually, pwede man imang yung unsilo nila eh. Nga workmate pa na to. Nga magtita ng apartment. So, ulit ito kayo mo? Para pa ba, dilibog at ng buhaog, magkaubang mo. Anthony! Sugad na makalarga si Anthony sa gawas.
Tagsa na nakaayos siya mo kontak ako. Murag ko nakaayos siya na ako. Oh. Silindon na ni nga bayot ng workmate na ako, ng chat na ako. Ba't sa man ka ni? Oh, ano ni? Si Anthony sa kababay. Tagkan kayo sila pictures. Sweet kaayos na. Mauday ko tagsa na lang kayo sa manawag na ako. Mauday ay malain na ba siya? Gaba na din ako. Gaba na rin sa kong gibuhat ni Jano. Nagkapugid ng Anthony. Pag uli na ako sa Cebu, nabalitaan na lang nako nga doon na nilaing uyab si Jano ug mabdus na ang babae. Sakit na ako naon nga unta kami paghihapon ng ni Jano kung wa lang ko magbinuang niya. Pero tingali, basin di lang gyud kami para sa usag-usa. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, Arlo. Mao kada mga higalan kaagi ni Ferlin nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga regalahan, I will always love you. Ang mong kaagi gibuhatan og duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukit ti Panginaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaha. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagay pa na sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag